Mga kabayas! Oh, tara! Gusto mo na mo kuha nga gagagmay na liwat mas mong utok nga gagmay kayo! Pagpala ka na katong dako na! May punga! Pagdali! Pagdali! Makaon lagi! Kabuslo! Oh, naman! Pagkuha og kabayas! Tarong! Kuha na nga, duha lang ka buhok, kaya ito'y subag sa utan! Saan ang kanay pagkuha ang kapayas? Angan manog! Imo na tanawon! Siga lang mata nimo sa ubos! Siga lang mata nimo sa kana, sa ka! Unay mong tiil! Naon sa ang tawag ka nagtabi eh? Sigpa na og kapayas ya, tumoy ka. Pagdali! Kayo to na! Pagdali! Kay Waiso na kalino! Wa kay suga ron! Kailangan sa pa din Eh! ka kay. Pagdali! Ang kabayas! Oh, tara! Gusto mo na mo kuha nga gagagmay na liwat mas mong utok nga gagmay kayo! Pagpala ka na katong dako na! May punga! Pagdali! Pagdali! Makaon lagi! Sama nga kanako sa imong utok! Oh, tara kapayas. Panite! Sumay ako'y panitan eh. Ay, wa sa po si Baba no kana ba kikita? Kitkiton. Kutsilyo may kutsilyo. Pagdali. Why kutsilyo? Baba na lang Maikot kikita. ka na lang kitkit ani. Ani ko makitkit. Gaya kay ko kutsilyo gali no nami kutsilyo di lang ikaw. Why kutsilyo? Wa! Nagna ah. Tsaka mantika. Wa lagi! Nga, wa bitaw nga. Kikita na lang sa gamit sa baba mo. Dali ang panit. Kay bukan ang kuan utanan. Lagay. Purado ba ni Mark? Bisag ikaw rin akong panitan ron. Pagdali diha. Udto na. Panitan inom tika ni noon. Yo! Oh, Oh. Iso. Siso gani mo. Iso. Kita juga nagaros ko kumunggay. Ay lamian ang utan. Tagaan niyo ko ana badiso ha? Pag-utang imo. Gamay lang gud. Saksabo lang mo. Oh, siyang gamay ra ni. Igo na taon ni mo ado. Ngayo pa ka. Bana pa simuha. Di. Wa na ko, ay wa na ko. Wala. Unsa ni? Subak kita ka na subak. Laning duta. Panata pud ana ang badiso gamay lang. Mangayo ka ni gamay ra kay kumpleto ra semua nya. Og igo ra semua. Unya timing mo sa imong mag-utang ka nga rin nimo ay. Pag-utang imo ay. Kalain gid badiso ay bati ako ni magtasan badiso ay. Adto na lang ko ay. Ibagang bati, wala ka na. So, rawi badiso. Kamar kay malamig dito yung utan. Oh. Unsa man nimo? Manok? Iso pa manok. Magkuan magutang. Ay, iso, sakto na sa utan. Oh, isa ko ni sa utang. Alalami ang ano eh. Tagaan niya ko ha. Oh. Itigaan ka ron Hindi ikaw. mga taksi. Si Nangayo ko may disa. Ah, bahala to siya hangol kayo. Tigaan tika ron niya. Sige. Tago lang sa ganito ah. Tago-tago lang kay katos hangol kay to oy. Lagi, nangayo ko. Wadyo na nga tag. Lagi di tumanghatag tigaan tika ron ikaw man. Flo, asa mangutan? Ang kaitan ba? Ay sa bagay ako sa kwaon. Maghukad sa ako. Bukod na ko diri. Sige. Isulaw na buslo.